good morning. Walking ko. Exercise. Di hanghangon dia des kuan madam. Ni dining madam Auring Nakita ka? Ha? Masih makan sulit mo? Oh, hara. Hiya pani man na. Hiya pani man. Ano na? Ah, hiya. Sige. Adlo ko ilo lang. Sa Mura na ko analot. Nagsabi analot. Dito ga laing naso do, sa laag nang huwag sagbot. Habay mo nakitan. Haba? Ya. Kuya. Ya. Mga kurus dulig zahong-zahong. Ano yun? Ya. Gusto ko kumain. Mga kurus zahong-zahong. Dahong-dahong. Amo dahil tapos. Hiya pa ni. Ano ko are? Ano dito ba? Gahi ka dito. Ayun na. Dia. Hindi makuha na. Dia. Di pa naibot. Makuha na. Hala lang baso. Nas biya boss. Ay, sabot nang ni baso. Dahong-dahong. Na, makuha naman ni Aya. Nah, pinaghanan ng baso. Ah. Demonyo may tawag. Oh, di mo nyo na na? Asan picturean? Demonyo bitoy tawag gani. Nabezoy ngani. Di amo dia. Lagi hala. Wa lagi agad tura. Dai Manang oy. kana kami ta asara. Azo nang kana sa. Tapos sala. Api ka niliki oy. Azo. Hinog na ba di ay na? Asa bagay ligon man bug ngipon budag. At ako Kawatan biyabas Pada kapli. ko magkuag bayabas. Kanira na. Kana pa isa na kari. Asa man? Ay nga na. Katu. Katong nasabit. Kawitig. Kawitin sa katong sa nalangan naman tisay kay kanda kari. Asa ba nang? Kana. Sa isid sa nasbursa. Nay, kawatan. Murag lain ko ni hapit ni manang babayabas. Wa mo silang biyabas dani. Kita na magidaghan nga hog magani. Tu ada ko azuli kita ka. Si panglingi nang kita pa ka. Tara sana. Kalau mo ilandong. At salamat. Kuan man ni di man ni init. Kita ingke ba man ka? Wala, kaab ko ba mudana. Imo na. Imo na tagduha ta. Kahit diri. Ndara. Kalhal zuli. Way uso sa kay motor dari. At tumis pangpang. Baktas zed. Sa day gusto. Sakay motor. Kamatay motor. Pakay na ta. Kana day mamiliti tag 20-20 nga. Pangtay 20. Ay hinuo ko. Diyon. Lazum tagilaagan. Dapat di tao nga. Ni motor. Isa man eh. Nang! Manumuntag na di ka dana. Kani kisa ba ning bay ni? Ha? Kisa ning bay? Kada? Kani ba kisa ning bay? Ah. Ah, ila di na. Kisa mo ka bandiha? Carlan? Di kay labay sa ame. Sige. Ha? The-vlog bitaw na. Dapat di saging Da, tapos naman kong lagi makaagi. Dapat di saging dia. Inog na. Lusiin na. Ato kay kuan din kang di na ayuban din ni. Kika. Ila ili ba? Isa ili. Ilig sun bang kuan
Ha? Nahinog Hinog na bitaw, wa mas ili ni kita. Gapon pa pud lag sa pud kay nahinog. Da, basta man kog lagi makaagi. Ha. Dia pa di saging dia. Hinog na, lusiin na. Ajaw kay kuan ni kang di na ayuban ni. Kita. Ila ili ba? Isa ili. Ilig sun bang kuan? Ha? Nahinog Hinog na bitaw, wa mas ili ni kita. Gapon pa pud lag sa pud kay nahinog. Ano nang? Mau nang, manang burato ba sana? Nang bigila. Ay hawda taga pili do ade. Nang Turiana. Lagi. Ina nila Carmelita, nila Puloy, nila Miguela, nila Rinaldo. Dato naman kaado si nila. Agisang bana dani, aning nung isyong amahan ni Ayapol. Lagi. Dato naman ni si Zan kaado. Dato na bitaw na siya dunya na na. Pensionada man ni. Dot. Putagi atong bahay. At least nakita po sa kasi mo mga anak. Kay pinangga kasi mo mga bata. Oscar man to may ilang bay tulain. Ha? To may ilang bay tulain. Ila din ning kuan mo to kay asalit lang mo agis ilyog mo tipas nga to kuan dare di. Ala to di ay. Ato mas kuan. Atirok lagi. Susuk tig-isa danan. Kuha ko aging nang ay. Okay nang. Ada sakilen. Kanang lalay. Ah, may lami. Ay, ang saging. A few moments later. Kano pa kapadas? Kakapadas tay? Kapadas yung John. Ipikas na ho. Kano ka? Ang Facebook 1 million. Medyo naman tayo mga tindalan. Hindi ka ba ng million o kay tindalan? Pimus ko kakapadas kay mula kawan po ko mga tukong Cortes. Ano man po, may resikat naman na. Sabi kapadas sa Cortes. Kuwanan sa kabitay. 50,000, 40,000. Tatay, liwaros. Hindi ka kasi naman 1 million. Ito. Ano ba na rin? 200, 600, 100. Sabi 1,000. Kaya ano sa gawa mo? Maritis. Tatay, maritis. No, kwarta. Man, dingag mo. Facebook. Ano monetize na. Kaya kung nag-inot, nag-gagawa na monetize. Gagaw na, gagaw na. Tagaw. Hindi, sama na. Mabuhay nyo na matulay. Manha. Sabi. Muso na, de pikas nang. Kami sudah ba?
Nga, madagdas na sunod buwan, wala yung kapagas. Ah, Hmm. sarap. Saraan mo? Liso. Abebe. Liso. Ano na ng liso? Pait. Ano sa pa? Alam sa ni tambora ba ng liso? O sir na. Tambo sa kuan, may kidney, pito ka liso imo Awa, lamson magkikid kada buntag. Magkikid Hmm. Tanda na ko na. Sabod na ning ang cellphone. Ano? Abay manok. Ah, Dudo man na. layan na naman. Ikaw tay, di ka tay? Kahit. Sabiya. Daw. Ano nga ako pagkati Facebook, na cellphone ulit pa. Ang bakit ko pa katawa ko. Papahin magjuta. Grabe na buwan. A few moments later. Ay, madung palis. Miss naklata ni Blanghoy ni Ratikan. Walang lingaw, sima-sima. Grabe mo na yun. Ayan. Suli. Bati Jul. Bati lagi kay rong ni pamahaw. Ganira na hugkub. Alah, Kamutihan na yo. Nas kamutihan. Ya bali-bali dia. Likod. Dabis kamutihan ka wilayang lingaw. Hubkob. nanay nga di ka. Ano na may mga tuog sa kamutihan. Ang nay color nang. Baulit ra ba na? Tay, Ano may mga tuog kay mo ipagamutilom kay bugnaw na. Ano na rin yung color be? Ah, lain color. Na. Taka na guro ni Mama Julie, lupig kinaskasay. Hmm? ang kumangamuti. Ikaw tudlo na sa uno. Ah, rin puti lagi. Ha? Ah, rin puti. Mo ginay mong dadun sa putis kay lagi ora bagkabudihan to. Sa mga bata, mga... A few moments later. Hello, good morning. Balik na po ko na responsag ni Herlin. Itaw, dani sa koron mga tama mag wanisahan trabaho. Kaya trabante sa bahay, mamizang gi gano'y padong dari kay adun siya. Sa kay udto naman lagi ron, ting hikay naman, mag-prepare ko daan og kuan para paniud to. Maglaoy ko ron o kamunggay o karlan subakan o buwad pinakas. Grabing inita. Initid kaado dari di parehas ang mga nga hadyo hay harahay ag bisag init man pero di kadyo para dani bang abantaaw. Ito bahay kay namin gudti kamunggay. Dari bantaaw magud kadyo nagiti sa kainit. Da, reklamo po sila sa kuan. Bunbun, dahil ako bunbun ito sa gamit sa alisya. Dahil magbunbun na kay temen, di pa bunbun ito sa mga nga brown. Tagaan ahagan ka na kuno maangat. Reklamo sila. Matay mo ka na naman.
Kuan na sila dani magpinising sa gawas. Humana man nagpinising ijahang sud at tapos gawas. Dag human pinising mag-skimpot. Nangingsun ang laki kay nagkuan na siya. Nagduha-duha nagkudyo kay mag-birthday mo din na. Kay bawa ko sa birthday. Sa isang na siguro mag-birthday. Dapat ato siyang nanay kay muli ko ang nanay. Tawag si nanay bang pali pag-abot na magganihan. Tawag na sa nanay nga no. Gusto ko na kumuli. Kung pali pag-abot pali na. Ang ginagdili ko makauli kaya ako pa yung mag-asikaso ng pagkaon. Magdigamo. Kaya may magdigamo. Kita naman ta sunod lakang update sila ang trabaho. Kaya mura man ni ngaw ni hili nga ani ko kaya makahibaw sa dag. Magkita ni jag agi sa trabaho. Kahag pa sila tos kuan gawas. Dami minuto ng kamunggay dani di pres alis siya mga gadabos. Tulad dari. Gabaon man agkuan kanang naay tawag daling hagan. Isdan. Tawag hagan. Wid ani hagan kay gisi.